Si Nena, usa ka inahan nga aktibo sa simbahan, adunay 3 ka anak. Apan sa dihang namatay ang iyang bana, nabahin ang pamilya. Ang 2 ka anak nanguli ug wala na magtagdanay. Apan kada gabi, si Nena magampo, dili lang para sa ilang kalampusan, kundili para sa ilang panaghiusa. Usa ka gabi, usa sa iyang mga anak nakadungog sa iyang paghilak samtang nagampo. Ginoo, tabangi ang akong mga anak nga magkahiusa pag-usab sama sa imong giampo para kanamo. Pagka Domingo sa simbahan, nasurpresa si Nena nga naa ang 2 ka anak nga naglingkod tapad kaniya. Nakahilak siya sa kalipay tungod sa iyang pagtuo ug pagampo nga puno sa paglaom. Ang pamilya nagkahiusa pag-usab. Kini nga istorya nagpahinomdom kanato nga ang pagampo adunay gahom ug ang panaghiusa mahimong mahitabo pinaagi sa grasya sa Ginoo. Ang atong ebanghelyo karon gikan ni St. John chapter 17 verses 20 to 26. Wala ako magampo lamang alang kanila, kundili alang usab sa mga motuo kanako pinaagi sa ilang pulong aron silang tanan maghiusa. Sama nga ikaw amahan anaa kanako ug ako anaa kanimo. Hinaot nga sila usab anaa kanato aron ang kalibutan motuo nga ikaw mao ang nagpadala kanako. Kanindot paminawon no, ang atong Ginoong Hesus mismo nagampo alang kanato. Apan unsa man ang iyang giampo? Dili kadato, dili kalampusan, apan panaghiusa, usa ka kinasingkasing nga panaghiusa tali sa matag usa og sa Dios. Sa kalibutan karon nga daghan og kagubot, pagkabahin-bahin sa pamilya, sa simbahan ug sa komunidad, kita gitawag nga mahimong saksi sa gugma sa Ginoo pinaagi sa panaghiusa. Ang panaghiusa dili pasabot nga walay panagbangi, kundili bisan pa man sa kalainan kita magpabilin nga nagkahiusa tungod sa gugma. Busa pangutan-a ang imong kaugalingon, aduna ba ko'y gikalagutan nga wala pa nako pasaylua? Kinsa ang tawo nga kinahanglan nakong duulon aron mahibalik ang relasyon? Giunsa nako pagpakita nga ako usa ka Kristohanon sa panaghiusa? Ang tubag ni ining mga pangutana magdala nato paingon sa tinuod nga kahulugan sa panaghiusa nga gisangpit ni Hesus. Karon nga kahibaluta sa pagampo ni Hesus alang kanato ato usab ning buhaton. Ginoo, salamat sa imong pagampo alang kanamo. Tabangi kami nga mahimong instrumento sa panaghiusa. Pasaylua kami sa among garbo ug kabangis. Hatagi kami og kusog nga mohinay sa kasuko ug mohimo og lakang paingon sa kalinaw ug panaghiusa. Amen. Kung naglantaw ka karon ug naa kay gihuptan nga kasakit, iampo kana sa Ginoo. Siya anda maminaw ug kinsa ba ang imong kinahanglan pasayloon karon. Salamat sa imong pagpaminaw karong adlaw. Kung nakapadasig ni sa imong kasing-kasing, palihog i-share kini nga video ug comment sa ubos. Maghiusa ta diha ni Kristo. Padayon ta sa paglakaw uban sa Ginoo. Ayaw kalimot ang tinuod nga Kristohanon, maghiusa, magpasaylo ug maghigugma. Hangtod sa sunod ug God bless.